Ania ang contingent number 3, Tribu San Roque sa Ciudad sa Barangay San Roque. O daghang salamat sa kaayo mo, dahil sa kanulayo, simbahon ta kayo. Santo ninyo, gumamo.
Maukadto ang contingent number 3, Tribu San Roque sa Ciudad from Barangay San Roque, headed by their barangay captain, Honorable Brgy Abinoha.